Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and gave me dignity. Ni ana si Alma. Sige na, bye. Magkita ta? Ako rin manawag nimo. Sige na, dili ko gustong maabtan ta ni Alma nga nagsulti. Basta, magkita ta. Ako rin lagi manawag nimo. Abot nga nung di masab ko makabalibat nimo. Okay, magpaabot ko sa imong tawag. Bye. Ako nang hipos na akong cellphone katingalig makita ni Alma. Ngano bang misugot man ko nga makita ni? Ngano wa man ko makabalibat niya? Kinsa si Ronel Delgado? Wag gid ako makontak si Dr. Medina. To Aris, Japan. Kadto na lang, medtech ang atong sabuton. Magkamauman siya. Musalig ka atong tawhana? Nga dili man ta masalig. Nga marag taod-taod naman siyang nag-alagad sa klinik ni Dr. Medina. Mas maayo gyud ang doktor ang ato'y kasabot. Ikaw good. Agad ako nimo. Dili lang ko gusto nga may daotang mahitabo nimo. O sa may imong kahadlukan. Nga igo ramang kong injectionan sa sperm sa usa ka donor. O di ba, mao man ni trabaho sa usa ka medtech? Wa ko'y salig atong tawhana. Bisag ko mamugos nimo. Nga mo salig ta ni atong tawana. Basta mag-agad-agad ko nimo. Ikaw bitaw mo imo bayad sa donor? Bahala nang mubayad kog pila ka milyon. Basta walay daotang mahitabo sa imong pagmaptos. Usa kaya kong itsura kon mumapdos. Tingalig, dili ka na unya karakan ako kung dako na kong tiyan. Katawa lang ko pa. Tigalig, magkabuang gyud kog pangitag manggang hilaw no kun mga ka na. Matagbaw gyud kag pangita. Kay maugay ako pangayoon nimo kanang manggang hilaw nga gikan gyud sa punuan. Unsa? Da, kugang lagi ka. Atras na ka? Murag musugot na lang ko da nga katong medtech may mangitag sperm cell donor nimo. Unsa? Nahagit ko nimo da. Ikaw ra ba'y mo bayad? Pag sure diha, uy. Okay, sige. Ugma dayon. Manawag ko ni Dr. Medina. Gusto na ko nga siya gid mismo mo imo process sa imong pagsabat. Murag sayop tingaling akong diskarte na. Aron maangkon si Alma. Pero kinalang matultulan ko kung hain sila mamalin. Aron sugdan ko dayon ang pagkunak ng pagi. Aron masuod nako si Nubi. Suoran ako si Nubi. Akong ipakita niya nga wa ako mangandoy nga maangkon si Alma. Ako siyang patuhoon nga surrender na ko sa akong tinguha ni Adtong Tumboy. Hain suka magtrabaho si Nubi. Katawaan na ning imong anak, ma? Ngano man, Alma? Laliman ka? Sa higayon nga magsabak siya? Sa panahon sa iyang pagpanga, ako mo iyang hasulon? Paghasol di ay na. Didi ay. Nga ako may mong pakatkaton sa punuan sa mangga ngay mo magustuhan. Nayabag ka, no, be? Ngano si Alma gud taon mo imo pakatkaton. O siya may akong bana. Di ka maikog in town. Okay, Ramoy. Bahala nagdili maikog sinobin ako. Basta matuman lang ay mong gusto. Okay, rigid kay ko, anak. Ay, tingalig unsa ikasulti sa imong mga ginikanan, ha, Alma? Simbak ko oroy og mahug ka sa punuan sa mangga. Kinsa may ipapriso sa imong mga ginikanan? Ipapriso? Mahog ka god sa punuan sa mangga. Tingalig may mga bali sa imong kabukugan na kadakong krimi ni Ana.
gani mahitabo, maglalis na ta kinsay ipapriso. Ilom di ano be ha. Nganong si Alma man sa imong pakatkaton be. Dili mahimong manuho lang mo aron mo imo kuha sa mangga nga imong magustuhan. Wa paghani, gihimo na na ninyong issue. Bitaw, no? O paganin ako ikasabot ang doktor. Nagisgot naman tagmukat-kat sa mangga. Sagdi na lang. Unsay sagdi lang ma? Ayun na lang nagipadayon ang pagmabdos ni mo no be. No. Dili na mahimo ma. Gusto ko malipay ka. Bisag unsa nga kung buhaton aron malipay ka. No be. Basta al. Tawagagid ang doktor ugma ha. Unya, sulti dayon ko nga moadto na ko sa iyang klinik. Dili ka mo adto nga maurang usa. Ubanan ka na ako, no? Kinahanglan makasiguro ko nga luwas ang pag-process aron ka mamabtos. Salamat nga nakontak din ako si Dr. Medina. Ug misugot siya sa akong hangyo. Nga ako mo ay mangunay pag-process sa uyab sa tumboy nga suod nga higala ni Dr. Medina. Ambot nga nung gusto ko siyang tabangan. Ug ako siyang sabuton nga ang ibayad sa tumboy nga tos doktor. Ipadawat ni sa doktor. Pero ibalik na ako. Kaya ako sa ning ihatag ni Nobe. Pero misaad man siya. Misaad siyang manawag. Manawag ka? Sinubi na ako. Boss! Oh, Saan ka, boss? Muna magkagawa may mutang, boss? usap? Tama, oh. Wa gani ka patandog diya sa akong gisulti gani? Kaya yung someday mag-sulti de. Ah, da lagi. Wa, dyan lagi ka may mutang lagi? Ay, Oh. Lingkod. nga naman de, Chokes. Kung sa man mong nabantayan ako, ha? Ano yung mga boss? Nagsigi kag li-li sa mong cellphone. O niya, mutindog naman. Dahil mulingkod niya, mulingkod na, mutindog na sad. So, boss, doon na kay gitawag nga tawag, no ha? Na kay gihuwat nga tawag? Mantayon sa day kada. Bright ka, Chokes da. Bright nga bali. Ha? Bright ka nga bali. Ano bali? Oh, bali nga bright. Wa ko gipaabot nga tawag, oy. Ah, atik. Magsige lagi kag li-li sa mong cellphone. Kung magsige de gli de cellphone de, naghuwat de nagtawag. Chat ka ha. Posible pa noon. Oo, di sa. Oh, di. Kaya kung tawag, mabagting na di ang cellphone sa. Ay, bahom de ka, lilion de na mo bagting. Ah, mo din nang di ka makalili. Ah, safe dito, boss. Safe dito. Kaya talaga. Ah. Ikaw ba? Ngano ako ra may imong gibantayan, ha? Ah, okay. Ikaw mo na nga kung gitubanggod, limot ka, imo kung gituganan nga katong nakailan nimo katong babae ba nga human nimo tabangi, wa ni magpasalamat nato, di ba? Mo ba? Mo good. Unya boss ha. Unsa man? Friends mong duha ato? Ambot lang. Wa man sa manawag. Oo. Da lagi. Daan ba jugo nga doon nagigipaabot nga tawag. Kato na yung babae katong gwapa, boss, no? Di eh. Akong client akong gipaabot, no? Aha. Client? Uy, karon mo ko kadungog na nga nagpaabot kag tawag gikan sa usa ka client? Ikaw ba? Mahin mo ba, Chokoy? Ikaw palabig marites, gudi agot. Ah, hay ni mo. Atos ako sa akong kwarto. Oo, mamiya man lang kag buhi, boss. Uy, naunsa. Pahuwais ako. Huwag karong tataod, Chokoy. Ha? Muadto na sad ko sa embassy. Aron, mo follow up ko sa akong mga papers. Ah, Diya ka na. boss! Boss! Sige, bye. Kung mamabdos ka na gani, kinahanglan mo undang ka nagtrabaho, ha? Ha? Oh. Nganong nakugang man ka? Di mahimo mo leave lang ko. Ibo gyud kong paundangon. Kinahanglang mo undang ka. Kidako-dako na unyang bata. Adto ka na magtrabaho sa among kompanya. Di ko mauwaw ko Anong mauwa man ka? Nga amo man ang kompanya? Dili ka ako sige tanaw sa imong mga ginikanan. Nahibaw na sila bahin nato. Unsa? Ako na silang gituganan.
Og misugot pa manggadi sila nga moadto ta sa States aron magpakasal. Nayabag. Unsa nayabag? Kinahanglan dunay ilong amahan ang maabot nimong anak. Dili ka katawan? Nagtuo sa day ka nga magdako din Pinas ang atong anak. Human sa tong kasala. Adto na ta mamuyo sa States. Si Mama? Atong daton. Dili pwede si Mama sa States. Dini gani, mukurog naman gani na siya sa aircon. Unsa pa ka dito sa snow? Mao ba? Tingalig masaylo ko sa akong opisina, ha? Tuod din, no? Basta kauban ganiti ka, no? Malimot yung kung asa ta paingon. Ay, ihunong na! Oh. Saylo na ba yata sa gate? Kadiyot, ako ibalik ang auto. Problema, bago din na. Salamat nga nagkita ra kita. Jack? Nobi, ay kadlok na ko. Good boy na ko. Unsa? Wa ka makit ini Alma? Wa. Kaya ko mangituyo nga malayo na ang iyang sakinan. Unsa ba imong tuyo nako? Pwede nga adto ta magsulti sa inyong kantin? Ha? Doon na lang ko importante ang isulti nimo. Honest. Good boy kung makigsulti nimo. Wa ka mahadlok nga mahimong mobalik si Alma kay dunay nalimtan? Di mo ko mahadlok. Wa mo ko'y daotang buhaton nimo. Busa, ikaw lang say makamaong mulaban ako, ha? Pwede? Muadto na ta sa inyong kantin? Bago pa maming nangaon si Alma. Nganong imo man kung giapil ang order? Tagbaw ra gid bayad ini, di ba? Okay lang. Ganam sa ko'y kwarta. Mahimong imo nang isulti ang imo tuyo. Okay. Gusto lang kong mangayog sorry nimo. Unsa? Mangayo kag sorry nako. Milagro. Nahibaw ko. Di ka gid mo tuo sa imurong nadungog gikan ako. Tungod kay pero mao nay tinuod no bi. Unsa imong modus, Jack? Kung manghuwam ka na kog kwarta, sorry na lang gyud. Wa ko'y kwarta. Kay do na ba ako'y masakiton nga ina? No. Di ko manghuwam og kwarta nimo, uy. Imo ra ba kog baharan nga imo kong lugoson? Kay gusto kang manimaos. Dili ba? Mao may imo gisulti ni Mama? Nga ako mo nakaingon nga nung nagkabuwag mo si Alma? Nagkauyab na imo si Alma? Nasayod ko. Di ka gid mo tuo. Pero sa ako nang giingon nimo. Good boy kong makigsulti ron nimo. Hinaot nga imong paminaw nang ako isulti. Please, believe me. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!